Kailakon sa iyang kalipay ug pagpasalamat si Tatay Petronio Kotkot sa southern poblasyon sa lungsod sa San Francisco kay nakadawat siya og sungkod gikan sa Kapitolyo ug salapi gikan kang Kongresista Duke Frasco. Ang 83 anyos nga kanhi barangay Tanod na stroke tulo ka tuig na ang milabay samtang nangalagad siya og nagbantay sa Camotes National High School. Sangkos kahit saan ako magpasalamat niya kay wag ko magdahom ng kadawat ko karon sa kunay. Wag kong daw. Salamat ko dako yun yan. Magpirmi siya sa iyang distribution. Samtang gipaagi og pahiyom og pagkaway sa iyang kamot ang pagpasalamat ni Enoria Estrera. Human niya nadawat ang wheelchair gikan sa Kapitolyo niadtong miduaw si Gobernador Gwen Garcia sa isla sa Camotes niadtong Pebrero 12. Ang 76 anyos nga taga northern poblasyon lungsod sa San Francisco maglisod na og istorya human kini atakiha sa sakit sa kasing-kasing og na-paralyze 13 ka tuig na ang nakalabay. Ang iyang umagad nga babay nga si Marie Chris Estrera mooy ni gabay niya dihang nitambong sila sa distribution sa mga ayuda gikan sa Kapitolyo atul sa halad sa gugma alang kang lolo og lola didto sa gym sa lungsod sa San Francisco. Daghan kayong salamat ka Congressman Doc Frasco o ka Gobernador Gwen Garcia. Daghan kayong salamat. Makasabot man siya ang istorya ra niya, may di siya makalutong pa. Pero makasabot siya ang istoryahan. Si Mary Ann Arias, 46 anyos, inahan sa 7 ka mga anak, taga Santa Cruz, San Francisco. Kinsa na tawo nga putol ang usa ka tiil. Apil sa mga nahatagan og gasa kay nakadawat usab siya og sungkod. Bisan ko naputol ang iyang usa ka tiil, nang ginabuhi paghihapon siya isip usa ka sastre. Magpasalamat lang ko niya, ngaya ko gitagan ani. Sa kunanay kayog tabang sa akong paglakaw. Tulo lang sila sa mga nakadawat og gasa gikan sa Kapitolyo atol sa halad sa gugma alang kang lolo ug lola. Naanda na nga tulumanon ni Gobernador Garcia sa iyang miaging mga termino nga sa matag Valentine's Day, musuroy siya sa kalungsuran aron makighimamat sa mga katiguangan ug sa senior citizens aron hatdan usab sila og grasya gikan sa Kapitolyo. Sama sa kabataan, sila og ang persons with disabilities kun PWDs duol usab sila sa iyang kasing-kasing. Atol sa iyang pagduaw dito sa isla sa Camotes, nag-apod-apod ang Kapitolyo og vitamins og food packs nga may bugas og mga dilata ngadto sa senior citizens. Ang uban nila nakadawat usab og wheelchairs, sungkod og crutches. Nanghatag usab ang Kapitolyo og mga liso sa nagkalanlaing klase sa utanon og limoncito alang sa sugbusog program. Human sa isla sa Camotes, ang isla sa Bantayan na usab ang sunod duawon ni Gobernador Garcia. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.